1, 2. Kimbot pa. 3, kimbot. 4. Basta po kimbot pa. Oh, anak ka nito. Anak. Hoy, nausa naman po mo diha ah. Ito, pero may papa ba? Kapo na ng kuan. Nausa naman ka pa nagapila-pila man nung kanoon. Kaya na sila nga nilita ko ma-stress daw. Umapil ako ano eh. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4. Tarong mga pod. Ganun na pagtanong po. Mura makatuod. Ano? 1, 1, 2. Anak ba? Anak. 1, 2, 3, go. 1, 2, Sir member to. Sige naman mag TikTok yung taon diha oy. Ay, ragod pagbuot. Dara. Sar man ka mo di naman mong masugod sa balay. Kaya tanang mga buluhan mo ba ako na lang si kuan ba ako si pangabog tubig. Pero wala tayo pang Dara ka nang magsige. ikaw may agawan. Tama naman na. Sige, sige. Oy. 1, 2, Apil pa ka. Ay ay ang ulo oy. Bantay mo. 5, 6. Bantay mo ha. Suko, mangga. Sige, ongge. Ganun. Ni, siya may magawang. Dapat siya dyan muliyok dali. Uy. Ganun. Pa. Mataro dabi. So makaparehas mo sa mga anak nito oy. Yung mga anak nito ba si Bertol Stan di bang lihok. Tanan na lang gilipyo sa balay. Ako na naman si. Okay, parehas. Gagikan pa ko sa uma. Kamu man natin sa balay. Tanaw badlungat yung mga anak nito. Sige na mag-cellphone nito oy. Di na kabalo mga abo. Di kabalo mga limpyo. Kamina di kabalo manglabas sa mga kuan. Kamu ba? Kamu tamo kamo. Diri dapat pag sinabot mo ning balay. Ako pa mainihon ko nung gagikan pa ko sa uma. Ako mahigan pa kong eskwela. Pag-uli na ko, nag-tiktok-tiktok na ito sila ko sa balay. Asa ba sila? Nandito sila ko, nag-tiktok. Badlungan ako to. Subuka po na no eh. 1, 2, 3, 4, 5. Hoy! Ah, Nausa naman mga nagbagot mo tinyo magulang to. Sige na mo TikTok. hindi kayo mo sayo? Sayo ba? Dito sayo. Ah, pa- Una ba yan? Gagikan pa ko sa trabaho ba? Nagpinduyan ko dito. Nasukot inyong magulang. Kasi na mo TikTok. Eh, si ka-stress. Apil na naman mo sayo. Pa, ipaw. May stress mo ko sa inyo ha. 2, Ay, stress ano ba? 1, 2, dali ba? Sundugaw. Siyempre si tanaw-tanaw rin to. TikTok dire ka. Wa man sa mga ng TikTok sa una. Sa una tok to sa una. Sige pa. Sundugan na pa. 1, 2, 3. Saan mo na? Ikaw daw pa. So malalisod po na. Pino naman ako sa sayaw ninyo. Kapal, basta ganang trip man. 1, 2, 3, go. Bantay 1, 2. Kimbot pa. 3, kimbot. 4. Basta po kimbot pa. Oh, anak ka nino. Anak. Hoy, nausa naman po mo diha ah. TikTok pero may papa ba? Kapo na ng kuan. Nausa naman ka pa nagapila-pila man nung kanoon. Kaya na sila nga nilita ko ma-stress daw. Umapil ako ano eh. Na-stress naman ako ninyo. Yung ulay na gidalagi kan sa uma, wala gino mga sulod dito aba. TikTok na nung kanang padlong ta ka ng mga igsoon. Editso na lang ito. Editso na kaya. Nila namin pag-editso na ito sa kusina. Ikaw na nang mga takdan may nung kanan nila no. Bitin Di mo na rin mag-stress ka. Na-stress ba ulit nyo? Na-stress ako ninyo tulo. Na-stress ko ninyo tulo. Hindi mo na rin mag-stress ng TikTok. Oh, sana? 1, 1, 2, Ano na kasi sa'yo diyan guys? 3, 4. Okay, ay. 7, 8. Oh. Trabaho ninyong tao diyan. Apil. Ikaw na. Kita ni, ito mo niya sa'yo day. Kato. Oh, ano? Ay, pwede yung apil lang taan eh. 1, 2, 3, go. Sige. Kiay. Kaya Oh. 1, 2, 3, 4. Oh, lukso. Lukso, jug, lukso. Uy, Awan din na pa. Sapa, uy nga. Eh, yung magkukaglokso. Damag, pagdayo ka. Hapit na yung Sige, usap. Otro. Otro. Lukso naman to, Oh, lukso. lukso naman to. 1, 2, 3, lukso. Galingan, Janila. Galingan, Janila. Mga puto. Pagkarong ha. Pag kayo mga buhanga mo. Iglipat rin ko yung kagwang ko. Takdan may nung kuno ng TikTok nila hino. Hoy! Gusto mga pala yung mga TikTok ngayon sa mga uto-uto. Lako dito. Buka po ni mo si magpangsaba no. Ayaw na, nagdali. Dali, sige, TikTok.